akong credibility. Nya baliki ko ninyo kung namakako. Baliki ko ninyo ba kung namakako. Akong itaya akong credibility. Mapamatud-an gani ninyo nga si Lisa Marcos wala diri sa Pilipinas unya hangtod karon tuwa pa siya sa Amerika ugma dayon mo resign ko mga kabombo. Bitaw akong itaya akong credibility. Kung panalitan nagsulti ko og bakak. Daghan anang ngutana asa kuno si Lisa Marcos. Ako tubag naabot na si Lisa Marcos diri sa Pilipinas. Sa pangutana og kanus-a siya naabot kana mao di ko makatubag. Basta ako makasiguro ko ninyo nga naabot na siya diri sa Pilipinas. Na ako yung mga video nga nakit-an nga naabot na siya sa Pilipinas. Pero di mo mutuon ako, di ta mo pugson. Basta kay akong itaya akong credibility. Makapamatuod gani mo nga wa pa si Lisa Marcos diri sa Pilipinas unya hangtod karon tuwa pa siya sa Amerika gipreso or gihold man gani ugma dayon mo resign ko sa akong trabaho mga kabombo. Kada lang sa akong 18 ka tuig diri sa Bombo Radio og maprobar ninyo nga tuwa si Lisa Marcos sa Amerika kag gihold siya mo resign ko ugma dayon sa akong trabaho mga kabombo. Nagtuo man guding uban nga nag-fake news ko. Di ko moabot og 18 ka tuig diri sa Bombo Radio. Di ko moabot og napo ka tuig sa programa nga Zona Libre kung mag-fake news ko diri mga kabombo. Nya mortal sin kay namo diri nga mag sabwag mig sayop nga impormasyon. Mosulti mig sayop nga balita or di tinuod nga balita. Di in taon mi ana oy, ayaw mig ipareha in taon sa uban. Bombo Radio in taon ni. Di ta mag-fake news mga kabombo. Apan doon lagi pa mga tao ba nga murag ilang mata, murag kabayo sa dulho. Gisampungan ba? Gisampungan. Wala in taon si Lisa sa Amerika karon. Naa na siya sa Pilipinas. I-search lang sa inyong Facebook. Naman mo Facebook. I-search iyang pangan. Manggawas na iyang mga activity ngayong ipagtambungan. Kana lang, no? Balikon ako. Akong itaya, akong credibility, aning issue. Mga kabombo, na may uban god, gi-question nila akong credibility ba? Nya, di sa mo to sa akong gisulti, na uban dito nga, gibash pa man gani ko, giingnan pa ta nga bayaran, kanus aman tao na ni Maya diri sa Anchorman sa Bombo Radio, ang mga Marcos en taon mga kabombo? Kaila kong Bongbong Marcos, si Bongbong Marcos, wa kailan ako. Kaila kong Lisa Marcos, si Lisa Marcos, wa kailan ako. Discuss lang ko ani nga issue kay mo may sagad nag-trending ron social media. Finding Lisa Marcos. Asa na kuno si Lisa? Na kung tubag si Lisa na nas Pilipinas in taon. Hagbay ra nga naabot. Doon na siya mga activity nga gitambungan. Na mga legitimate nga mga media nga may cover man sa iyahang kuan. Activity nga gitambungan. Di lang ako pwede isulti ang uban nga mga legitimate media nga may cover sa mga activity nga gitambungan ni Lisa Marcos kay amo mang kompetensya. Pero ako makasulti ko 100% nga si Lisa Marcos naabot sa Pilipinas mga kabombo. Alas 8:48 na sa gabi.